Duha ka mga kawani sa usa ka dakong plantas Compostela arestado. Human gigadahong nagtuhang nanguha og mga dilata. Si Luan Menondina sa report. Tungod lang ni ining siyam ka mga dilatang beef loaf ug corn beef. Arestado kining duha ka mga trabahante sa usa ka dakong planta sa Compostela. Matod sa Compostela Police, atol sa break time sa mga kawani, naaktuhan mismo sa gwardya sa kompanya nga nanguha sa mga dilatang nga produkto o gisulod ni ining usa ka bakanting container sa pintal. Pagkuha nila ito, ilang gida dito silang barracks, and then nakitan man sila sa kaning sa during the incident, nakitan man sila sa guard, and then gi-followed sila sa guard sa ilang barracks mo to, nakitan sila sa position dito sa ilaha ang mga canned goods. Sa pagkakutlo ning balita, wala pa makuhai og habig ang duha ka mga suspitsado. Apan kagahapon, napasakaan na sila og kaso. Inay qualified theft, na downgrade ang kaso ngadto sa theft human mapakyas ang reklamante pag-attach sa dokumento og certification nga ang duha ka mga suspitsado kawani sa kompaniya. They are employed, ma'am, but there was no certification attached to the case that they are employed. Mukantidad lang sa 175 pesos ang mga kinawat nga dilata ug samtang higpit nga gidili sa balaod ang pagpangawat, panghinaot unta nga mahatod ngadto sa labing nanginahanglan ang mga relief goods nga gisaad sa gobyerno. Ako si Luan Menondina, Balitang Bisdak.